Paghinatagay, kini ang tinuod nga diwa sa pagkahinatilanon. Di lang mga lamiang mga pagkaon ang among gisawan, ang among hugot sab nga pangaliya sa simbahan kay dinhi nahimugso ang among lungsod nga hinatilan. Kaniadto, isip usa ka baryo nga sakop lang sa silingang lungsod sa Sambuan, hinatdan og mga relihiyosong gamit ang pari aron mutunhay ang iyang pagmisa o pag-alagad sa Dios og mga baryohanon. Uban sa paglangbo sa among lungsod, kami nakabarog isip usa ka komunidad og naghiusang simbahan. Mga higala, ubani ang amuang lungsod sa hinatilan pagsilibrar o pagpasalamat sa kaabunda nga panaghiusa sa mga grasya nga among gidawat gikan sa among mahal nga patron San Gregorio Magno. Inabaga ni San Pedro kalungsod ang among katagilungsod. Hinatdan ka, hinatilan! San Gregorio Magno, nakantuan ng San Pedro kalungsod. Mahal na pagkuntang among isimba, pagpasalamatan sa kabunda, ilang sa kinaiyahan.
Salamat sa mga kasyang natawan sa kaligtasan. Sa hinatilan.